dawaton dia sa imong kinabuhi. Hallelujah. Mao na igsuon ang Ginoo ang atong amahan sa langit naghatag siyang anak, gift, salvation. Unya sa giingon na bitaw nako kaganiha, us bation nimo imong higala dili dawaton imong regalo sa iya ha. Masubo jud ka. Mausap ang Ginoo mga igsuon. Masubo siya, di lang kay masubo, masuko pa gyud. Kung sa giingon sa John 3:36, ingon siyang pulong mga igsuon nga ang dili mo tuo mahiagom sa iyahang tuo. Dili ni panghadlok ang ako, mao ni ang tinuod nga gisulti sa Bapa. Hallelujah. Muna igsuon ang atong kaluwasan karon sa mabatunan tani samtang buhi pa. Human sa The kamatayon, Lord. wala na kaluwasan. Hallelujah. Ang kaluwasan, ang luwason kinsa man kadtong buhi pa. Ang mga Amen. rescue dili mo luwas sa patay na. Tinuod, ang luwason niya ang Buhi pa. buhi pa. Mao po na ang gibuhat ni Ginoong Hesus. Luwason niya karon buhi pa. Kay human sa niining kinabuhi ang mga igsoon, mga wala tagtanan sa